Lahi na karon ang panahon kaysa unang panahon. Kaysa una kung manguyab ka, kinahanglang mamisita pa. Pero karon kay high-tech na, cellphone ra ang gamiton. Kung manguyab ka, halatiksan ra, konsukton halukan ang cellphone. Labi na gyud kung mauyab na, cellphone ray nasayo. Kay ang ring calling ug ang right message mauray nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud-anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kay ang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratohon, nindot ni kay dili kawato. Lahi na karon ang panahon kaysa unang panahon. Kaysa una kung manguyab ka, kinahanglang mamisita pa. Pero karon kay high-tech na, cellphone ra ang gamiton. Kung manguyab ka, halatiksan ra, konsukton halukan ang cellphone. Labi na gyud kung mauyab na, cellphone ray nasayo. Kay ang ring calling ug ang right message mauray nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud-anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kay ang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratohon, nindot ni kay dili kawato. Ang kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud-anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kay ang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratohon, nindot ni kay dili kawato.